Gipailawom na sa autopsy kaganiyang hapon ang patayng lawas sa 28 anyos nga singer nga si Alan Dasan Masamlok. Kini human wala mohatag ang Mabana Hospital og death certificate sa pamilya nga nagbutyag nga namatay kini kay nalunod, samtang ang doktor nagduda nga gipatay. Si Masamlok nakitang patay kilid sa Matanao River sa bansalan Davao del Sur nga napuno og bunog sa nawong ug dunay mga samad dinuslakan sa iyang tuong dughan nga halos naguba na ang nawong sa bunog ug dunay mga agi nga murag nilapuan ang iyang lawas. Natingala ang pamilya nganong ang motor didto giparking duol sa kapilya sa Kasuga ug ang patayng lawas nakita sa Matanao River. Ang ato ang Bansalan Municipal Police Station, ma'am, led by Major Tercero, nag-conduct sila in-depth investigation, especially nga naay information nga katong namatay na si Arnold Dasan Masamlok, ining na sita sa mga barangay Tanod sa barangay Kasuga, and then kay pagsita sa iyaha, nahadlok, dagan o niambak dito allegedly sa may sapa. Here, during that time, taas daw ang tubig, mauto nga nakita na siya atong October 23 dito na sa area sa Bansalan. So 4:30 na report sa tuang police station. Here, nakita dito sa tuong duha ka investigators, si Police Master Sergeant Fernando Tagutin o si Police Corporal Jubilin Llorente ang patayng lawas sa biktima. So karon ing sugot na po ang family nga ma-autopsy ang patayng lawas ni Arnold. Unya ang atong police station nag-coordinate na po sa Provincial Forensic Unit para sa pag-conduct of autopsy. Ang mukandak ana, ma'am, ang atoang medical legal officer sa Provincial Forensic Unit nga si Captain or Doktora Galvez. Sa inisyal nga investigasyon sa Bansalan Police, posible kunong nalumo si Masamlok apan sa pagdagan sa adlaw ug samtang nagkalalum ang investigasyon sa Bansalan PNP, dunay mga pagduda nga gipatay si Arnold Masamlok sa lungsod sa Magsaysay o gilabay kilid sa sapa sa Matanao River kay mao kini ang boundary sa lungsod sa Magsaysay ug sa Bansalan aron ipagawas nga nalunod kini ug aron maglibog ang investigador. Gisaysay ka na ko ni Davao del Sur Provincial Police Director Colonel Jesse P. Hiralde nga gihimo ang autopsy kaganihang hapon ug mogawas ang resulta sunod semana ug didto matino kung unsa bagayod ang hinungdan sa kamatayon ni Arnold Masamlok. So, are we saying now nga possible the crime was committed sa Magsaysay gilabay sa Bansalan? Murag dili pa gid nato na ma-establish, ma'am, kay nangita po tag other witnesses nga maka-testify or makahatag ng statement ana nga posible nga ato ang teorya, no? So karon ako ang instruction ng si COP Bansalan nga mangita og other witnesses aside from the barangay Tanods nga niingon kaning ambak. So hopefully kung sa dagan sa result sa ato ang autopsy, ma-establish na to na ang cause of death is that drowning na ay mga pasa-pasa na dili niya nakuha dito sa pagkaanod niya. Then, makaingon ta nga na ay posibleng foul play ato. So, posible nga gitulo to siya. So, ang atong theory karon is duha. Posible nga nalunod o posible nga gipatay pod. Yes, ma'am. Mo na atong ginatanaw karon nga posibleng hinungdan sa kamatayon ni Arnold. Matud sa kaipon ni Arnold Masamlok nga si Mary Jane Pandy, misugot sila nga i-autopsy aron matino ang tinuod nga hinungdan sa iyang kamatayon. Kuan man good, ma'am, decision mi nga i-autopsy kay kanang naamang good mi nakita sa iyahang patayng lawas nga dili lumos nga dili hinungdan lumos ang iyahang kamatayon. Nga lauman jud ako nga ma-autopsy ni siya, ma'am, nga successful yun, ma'am, nga kanang ma-prove yun na mo, ma'am, ba nga gipay yun siya, ma'am. Maningkamot ni, ma'am, nga makita na mo kung kinsa man yun ang nagpatay yun anak niya. Unsay motibo niya, unsay motibo niya, nga nang gipatay niya ang akong bana. Dugay nakadesisyon ang pamilya nga makig-alayon sa Philippine National Police aron ni autopsy ang patayng lawas sa iyang bana kay dunay nagdagan sa ilang alimpatakan nga basin pulis usab ang naghimo sa nahisgutang sa laod. Among giproseso ang tanang impormasyon o gitanaw ang mga posibilidad sa kaso. Kagahapon, nakadesisyon ang pamilya nga ipa-autopsy ang patayng lawas ni Arnold Masamlok. Nganuman, unang-una, wala mo'y pagsalig no nga ang PNP mag-autopsy. Nganong na mo'y pagsalig karon? Tungod sa imo, ha, ma'am. Kay?
kay naa ka. Mhm, Naa kang katabang namo. nagsalig ka nga ang Newsline dili mo buhi sa imong panginahanglanon karong panahon na. Kay dako og pagsalig sa imo ma'am nga kanang jud ka matabangan kay kanang matabang jud ka sa amo. Subot pasabot ani nga mag-uban ta sa pagpangitag hustisya sa imong bana. Yes ma'am. Sa atong pag-uban ako'y hangyo nimo. Ang atong pag-uban nga mangitag hustisya atong ubanan og dakong pag-ampo. Yes ma'am. Ang lawas sa usa ka tawo balaan ug walay bisan kinsa nga gihatagan ug katungod nga mukutlo niini. Kung panalitan mo gawas ang kamatuoran kung kinsa ang nagpatay sa iyang bana. Matod ni Mary Joy Pandi, gusto sa iyang pamilya nga makabut ang hustisya ug mubayad sigon sa gitakda sa balaod ang naghimo sa resgutang sa laod ug ang Ginoo na ang nasayod unsa ang kamatuoran. Edit Kaduahay News 10 Philippines. Stay safe.